Sa ting-init na panahon mga amigos ug sabayan sa kainit sa imong ulo, aw natay solusyon ana mga amigos. Located sa Leong, Dumanog, Cebu. Mao ni gitawag nila The Brew and Bites mga amigos. Tanawa ko na si Badakyut dia nagkaon og lamian na siumay mga amigos ug drink og milk tea. Ato sa ning intruhan bi, pasok. What's up mga amigos? Maayong udto na to diya mga amigos. Nakita man gyud ninyo nga init kay ang panahon mga amigos sa bayan ning hot kayo nga galakaw nga murag moneka mga amigos. So karong adlaw mga amigos, nakita naman gyud ninyo diha nga nanglakaw me. Aw syempre kuig na akong palangga mga amigos. Wala mi gakuig ni Chinchimbalachi kay busy kay siya mga amigos. Nanginabuhi in taon mga amigos para isustinto sa iyang 5 ka anak mga amigos. Minyo na mga siya mga amigos, diba Chinchimbalachi? Ubalik ta diri sa atong gibuhat mga amigos, kimurag nalapas na gid may mga amigos nalipat na gid may sa to dapita mga amigos ba, pero akong natimanan gid mga amigos at bang may lamang Minerva mga amigos, location na kabantay mo ng eskwelahan da easy, kita niyo diya din dapita mga amigos. Ayaw sa scroll yung mga amigos, padayon sa tan-aw diri mga amigos, kay ron makakita pod ka diri mga amigos ba kung sa ni kalami ilang pagkaon diri, kung sa kabarato ba palag ka diya ron. Di ara na ta mga amigos, backline ako diya mga amigos, murag gasulong og gubat kay 14 yung inita nga akong ulo mga amigos, mo nang nijut og pabugnaw. Ay mo katinga diya wala kita si Marisa Balansag diya kay alangan siya may video. Akong ipakita ang ambience nila dire mga amigos, tanawa gud na murag perfect na jud kay ni mga amigos, labi na dalon nimong uyab dire nga perting initang ulo mga amigos, maulian gid mga amigos. Ya cute pa jud kita silang tindero diya. Mo ni The Brew and Bites, sakto sa presyo, sakto sa kalamion. O gipangutanan ako sa tindero diya mga amigos ug unsa ko nakuha, ana ko kanang pinakalami, ingon siya lami man tanan. Aw sige, burak mga amigos, ug mao ni ang tag-iya diya sa kuan mga amigos, The Brew and Bites. Grabe ka humble ug low-key nga person ni siya mga amigos, dili na ko i-mention para sa iyang privacy mga amigos. Ug na ako ipahibalon yung mga amigos, ganahan diya magnegosyo pod, open for franchise din sila mga amigos. DM lang mo sa ilang page mga amigos, gipakita na ko diya sa atong intro mga amigos, ug kamo nay bahala og sabot mga amigos. Og diara mga amigos, gisugdan na mekos na insan mga amigos, tanawa guna mga amigos pagkang lamian. Tanaw pag inabdaan mga amigos, lami na kayo samot ang imong tilawan mga amigos. Ug para pag nga may baw-an nimo mga amigos, ug namot-mot ba ko or wala, unsa pa man dugayan, bisita na mo diri mga amigos. Usbon ako, located ni siya sa Leong, Dumanog, Cebu, at bang ilang Minerva. Ya tanawa nas Badakyut diya, iya ang gibutang sa lamisa. Ya pakit-cute gamay, aron inong hait, la kalami sa siumay, katag upat 20 mga amigos. Asa mo mangita na barato ra kayo ug kanay lang kuan mga amigos 35 ra na, di ra pod 35 mga amigos, napag na sila 25 pesos mga amigos. Asa man mangita ang presyuha mga amigos, yalami pa jud kaayo mga amigos. Lagot na ko ha, ari na mo bisita na mo, ya lisod mo kag akong isulti tanan mga amigos, mawala ng trail mo nang adto na lagi mo para may baw-an ninyo ba kung unsa kalami ug unsa ka barato nilang kuan mga amigos. Putahe dire, putahe ba o gwapa kay nang palangga dia, dako igisi wala na yan sapot ug ato nang hongiton kay palangga man to na ngisi na kina mga amigos. Ug tanawa dia mga amigos, ginabisita ni diri dapita kay ingnan ta mo nga lami lagi ni diri, ay lagi kunyog plaguta pero wala ko nasuko mga amigos kay cute. O di ba mga amigos, urot na ingana kadali 1 minute ra kasi Badakyut may gakaon, astang ice gikaon mga amigos. O pag cute yun gamay og dira hurot na pud ang siomay nga perting lamia, la napad yung pabalon, grabe yung pagkabut-ana nilang tag-iya diri mga amigos. Salamat jud kay nimo sir. O adto na mi og samtang padong mi uli mga amigos, mag shoutout ko mga amigos kay murag dugay-dugay na jud kong wa ka shoutout mga amigos, maikog na konyo mga amigos. Shoutout ko sa kong kauban nga si Ivan Diesel Bakusmo diya sa Gutlang, og shoutout ni Raymond Oyang Guren, og shoutout ni JB Suson from Bitoon. Dito mo matagsa-tagsa og shoutout mga amigos, mo lang sa sunod video na lang mga amigos. Salamat kay sa pagtanaw, thank you and God bless.